Mukabat 76 na ka mga barangay sa lalawigan sa Misamis Oriental ang bulahan nga nakadawat og Bambi Cup gikan mismo kang Governor Bambi Imano niaging tuig 2020. Sugod niadtong bulan sa Enero 2020 hangtod karon Enero 2021, adunay 76 ka mga Bambi Cup ang na-turnover sa 22 ka mga lungsod. Nagilangkuban sa lungsod sa Claveria, Taguluan, Hasaan, Balingasag, Villanueva, Initaw, El Salvador, Gitagum, Naawan, Balingawan, Sugbong Kugon, Magsaysay, Hinguog, Mantikaw, Lugonglong, Alubihid, Lugait, Upol, Medina, Salay, Libertad ug Lagindingan. Mapasalamaton ang mga LGU sa matag lungsod kay dako kaayo ang nahatag nga tabang sa mga multi-cab labi na gyud niadtong niaging tuig nagsugod ang COVID-19 pandemic. Makalaom ang barangay nga wala pa nahatagan nga magpadayon ang panghatag ni Governor Bambi sa mga emergency vehicles karong tuiga. Pinagi sa buhatan sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management's Office kay prioridad sa amahan sa lalawigan nga maalagaran ng katawhan aron adunay magamit labi na gyud sa bisan unsang emerhensiya o kalamidad o mga importanteng lakaw sa kabarangayan. Ako si Lambo Mark Sanchez alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno padayon Pilipino.